Sige, akong ansiran. Sayon round tani, masayon ni kaysa plus o sa minus. Kung ang plus o ang minus libog, kani siya, sayon na kayo. Step 1. Multiply the numerator. Ano is step 1? Step 2, multiply the denominator. Step 3, simplify or ilowest term. Simplify the answer. Tulo ra ka steps. Step 1, unsa? Asa numerator ni? Babaw nga ubos. Ang ibabaw. Multiply mo ang ibabaw sa 1 times 1. Dayon, step 2. Ang denominator kaning ubos, di ba? 2 times 2. Mano na yung answer? Tingnan na, Honra. Para sa kong gingon, ayog parihaa ang plus o ang times ha, dili ninyo parihaon ang sa plus pa ni gi-copy. Nga di man ni plus, multiply man ni. Okay, so ang answer kani. Number 2, balik ta. Sa step 1, 2 times 3. Dayon, 6 times 4. Okay, di ba pareha mi? Pero nganong nahimong 3/4, giyon sa niya, iyang gi-simplify. Pwede ninyo i-divide og una og 2. Dayon iguman divide sa 2, i-divide og 3. Pwede mao ra istoryaha ingani 6 og 24. Una i-divide niyo og 2 mahimo ning kani mahimong 12. Giunsa na pagingana sir? Tagsa-tagsa. Ang 2 i-divide sa 2, 1. Ang 4 divide sa 2, mga 12 ra gyapon. Ang sunod, i-divide na og 3. 3 divided by 3? 12 divided by 3? So, ang answer di ay kay 1/4. Dili 3/4, ha? Kuha? Mas klaro kung nga niyon.